Subling nanumpa ang kapulisan, AFP, COMELEC, lakip aspirant sa local positions ato sa Peace Covenant signing sa General Santos City, ilabi na karong nagkaduol na sab ang campaign period alang sa local candidates sa 2025 midterm elections nga magsugod karong Marso 28. Ani report. Pinaagi sa Unity Walk, gipakita sa mga stakeholder ang ilang commitment alang sa hapsay, tinuod ug malinawon nga 2025 midterm elections atol sa gipahigayon nga Peace Covenant signing sa Lagaw Gymnasium, Barangay Lagaw, General Santos City niadtong Martes sa buntag. Atol sa aktibidad, dili lang ang kapulisan, kasundaluhan, COMELEC, DepEd, DILG, LGU, religious leaders ang dungan nga nanumpa og mipirma sa Peace Covenant signing activity. Apil sab sa mga nanumpa ang mga aspirant nga magpapili alang sa local positions. Kini aron masiguro nga committed sab sila, ilabi na nga magsugod na ang campaign period alang sa local positions karong March 28. Sa ating mga political candidates, no, especially dito sa Jensan, sana po isa puso natin yung ating mga pinirmahan kanina. I believe naman na with your presence today, ay talagang committed kayo to have an honest, orderly, and peaceful election dito sa General Santos City. Ang ating aktibidad ngayon ay hindi lamang para magtipon-tipon, kundi para magsanib puwersa sa pagtataguyod ng isang matibay na ugnayan sa pagitan ng bawat isa. Gipaniguro sab sa PRO12 nga andam sila alang sa pagpahugot sa seguridad karong 2025 midterm elections. So people naman, no, rest assured that your PNP PRO12 will continuously provide, no, yung police services, particularly during this election time. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.